hello guys. Nami karon sa Gaston Park sa Cagayan de Oro City. Kung makita ninyo ang kanindot sa amo ang lugar din sa Cagayan de Oro. Wow, ban ko sa akong wife. Yeah, birthday na kugma guys. Mga papsi. Birthday na kugma. Wala nga nakalagmi dayon padalag sarapod karon pagyud kaani dinhi pero nindot man kayo. So, kung naamo ko sa laing lugar o gusto mo visit sa Cagayan de Oro, pwede mo visit sa Gaston Park sa Cagayan de Oro. Makita nyo ang mga manindot nga mga talanawon, mga Christmas lights, okay, o daghan nga mga nindot kaayong lugar din sa Cagayan de Oro. So, thank you guys, so mga papsi, thank you kayo sa inyong watch na niya video, hoping magkita ta dinhi or makita dinhi makasuroy mo dinhi sa Cagayan de Oro. So among ipakita sa inyo guys ang last na mo nga kuha sa fountain, okay. Welcome to Isalina Bridge. It's so nice here. Wow. Let's move. And I think church is shut a video. Wow, so nice. Bro, yee, makita.